Welcome back sa ating panibagong video. This is Mars TV. So, first time na ito nga nagamit og river na. Dili pagid mismo sa syudad, traffic nga area. So, try lang nato itong base road. First time na ako magamit og clutching sa kanang mga traffic mga area. Kumao ba ka tani ron? First time ako mag-drive over river aning highway. So,